Real talk. Siguro karon nagsakay ka og mga nindot kaayo nga sakyanan o para nimo naana nimo ang tanan, pero maabot ang adlaw nga isakay na pug kag porlon. Sa higayon nga imong gihuna-huna nga nakab-ot nimo kining tanan nga ikaw mas maayo ug may katakos kaysa sa uban, kana nagpasabot nga ikaw mao ang labing huyang sa tanan. Sa dihang magsugod na kag paghuna-huna nga ikaw mas maayo kaysa sa uban, ikaw nahimong hambugon. Mao nga ayaw gamita ang imong kalampusan sa pagpanghinambog ug labaw sa tanan sa pagguba ug pagdaog-daog sa ubang mga tawo. Ayaw gamita ang imuhang nakabot karon, ang imuhang posisyon o gahom karon, ang unsa nga estado sa kinabuhi nga anaan nimo karon sa pagpanghinambog o pagguba o pagdaog-daog sa uban. Kahinomdumi, ang taong taas kaayog paglantaw sa iyang kinabuhi wala na laing kapadulngan kundili diha sa pagkahulagsa. Mao nga be humble always and never think that you are better than anyone else. Amen.